Naka sa ospital. Di ba namatay na ko? Di ba nanon ko sa impyerno? No, dili. Your life was spared. Katong nagplano ka nga magpakamatay ka, God intervened. Itong kinayda kong plano ang Ginoo sa imo ang kinabuhi. Kung naghuna-huna ka, mawalay nahigugma nimo, naa si Jesus. I am no one. Walay naigugman ako. Ang Ginoo nakakita sa imong mga kasakitan. Mga tao nakapasakit sa imuha. Lahat na sila giagian, nasakitan po na sila. Tanang tao diri sa kalibutan na experience kasinati o kasakitan. Dili lang ikaw. Believe me, they are battling struggles, pain, addiction, loss, rejection. Tanang mga kasakitan diri sa kalibutan. That's why we all need Jesus sa tuwang kinabuhi. Saban ani nga pag-ampo. Ginoong Jesus, akong giangkon nga ako makasasala. Ug akong gipangayo og pasaylo. Ang tanan na akong mga sala, akong gituuhan, Lord, o gidawat imong pasaylo. O gidawat ka as ako ang Lord and Savior sa ako ang kinabuhi. In Jesus' name, Amen. Amen. And the cross down my knee, where your blood was shed for me. There's no greater love than this. You have overcome the grave. Your glory fills the highest place. What can My life is a miracle. God saved me because He wants me to know that He loves me. I-accept na ko si Jesus Christ as my personal Lord and Savior, and I was born again. Muna ang first step nga akong gibuhat sa Kristohanong kinabuhi. Akong friend si Charity, gi-invite ko niya sa Happy Church. Kung asa mitubo jud ko sa pag-ilan ni Jesus. Nag-apil ko sa iyang cell group ug nahimo nako siya nga cell leader. Dako ug kayo og natabang ang cell group sa akong buhi kay diri ko nakabaton og spiritual family. Kaning tabang og pagdasig ug ampo sa akoa ug ako sab sa ilaha. Nakaapil ko sa ilang Change Sunday ug miapil ko sa pre-encounter ug encounter weekend. Dako kaayo og natabang ang encounter weekend sa akong kinabuhi because I realized what my purpose was on this earth. After sa encounter weekend, akong gipadayon ang pagtuon para sa pagpalambo sa akong spiritual nga kahibalo. Wala magdugay, nahimo sab ko og leader. Nahimong na-restore ang akong relationship sa akong family. Og apil ang mga tao nga naa sa akong palibot. Labi na atong mga tao nga nakapasakit sa akoa. Sama sa pagpasaylo sa Ginoo sa ako, nakapasaylo po ko nila. Nakit-an nako akong bili sa usa ka babayi nga gihigugma sa Ginoo ug nahigugma usab kaniya. Wala nako ning sulod og mga relasyon nga dili sigurado. Akong gihulat ang sakto nga lalaki nga gitagana sa Ginoo para nako. Don't get me wrong, the process was not easy for me. Naay times nga bation ako nga dili ko worthy sa gugma sa Ginoo. O mga times nga dili na ako feel nga worthy ko mahimong leader. But as I continue sa pag-strengthen sa akong relationship ni Jesus, mas minglalom akong pagsabot sa akong purpose diri sa kalibutan. Ang tanan kamaot o kahugaw nga akong naagian, abi na ako para to makaguba sa akong kinabuhi.
but God used it for good. He used me to reach out to the broken and lost souls of this earth. Gigamit ko niya para sa mga tao nga parihas nako og kaagi. They told me I'd never get to tell my story. Too many bullet holes. It would take a miracle. These voices inside my head like poison, trying to steal my hope, silencing my soul. But my story is only now beginning. Don't try to write my ending. Nobody gets to sing my song. This is the sound of surviving. This is my farewell to fear. This is my whole heart deciding I'm still here. I'm still here. And I'm not done fighting. This is the sound of surviving. These pieces, the ones that left me bleeding, intended for my pain, became the gift you gave me. I gathered those pieces into a mountain. My freedom is in view. I'm stronger than I knew. And this hill is not the one I die on. I'm gonna lift my eyes and I'm gonna keep on climbing. This is the sound of surviving. This is my farewell to fear. This is my whole heart deciding I'm still here. I'm still here. And I'm not done fighting. This is the sound of surviving. I'm still here. Say it to the ache, lying there awake. Say it to your tears. Ako si Michael. My name is Kimbo. Ako dahil si Raymond Alice. Ako si Shaya Gale, an ESL online teacher. I was a victim of mental depression and self-harm. But because God reminded me of the things forgotten, I was able to overcome my mental dilemma. And now I can confidently say that I am mentally restored and mentally healed. Nag-isip si Jantel, nakaagi ko mga depresyon sa akong problema tungod sa akong kinabuhi. Pero tungod sa gugma sa Ginoo, na-overcome na ko, nalahutay ko. Ako dahil bayot day ko kaniadto. Kung nakaagi ko ang hilawas, pamakak, pamutbot, ug suki ko mutubag-tubag sa akong mama. Ug grabe kay akong mga ngilad nga binuhatan. Ako ang pag-makeup, nagsuot-suot ko pang babayi. Gi-surrender na nako tanan ang akong mga ngilad nga binuhat diya sa Ginoo. Na-overcome na nako ang kasinatian kaniadto ug ako karon bag-o nako. Niagi ko og depression and had suicidal thoughts. Pero tungod sa gugma sa Ginoo, I overcame. Ako si Shella May Yebra, 25 years old, nagpuyo sa Santa Maria District, Pagadian City. Today, I am going to tell you about my story before ko nakaplagan sa Ginoo. Before ko nakaila sa Ginoo, my life was very dark.
Daghan kayong issue ang akong kasing-kasing. Anger, hatred, unforgiveness, o guban pa. Nakasinati usab ko og depression, anxiety, panic attacks, and even attempted suicide. I grew up in a big family. Pulo mi kabuok, ako ang kinamanghuran. My family is dili pareha sa uban nga malinawon og malipayon kay ang akong papa sigira og kasuko. Init perminti ang ulo. Sige siya niya og awayon og kulatahon akong mama. Kami usab nga maigsuon, nakasinati o kulata gikan niya. Kung dili dayon masunod namo ang iyang gusto, makulatahan mi niya. Halos kada adlaw mi niya ang gipasakitan, physically labaw na ang among inahan. Kay bisan pag walay saktong rason, basta wala siya sa mood, pasakitan mi niya. Labaw na og makainom siya og ilimnon nga makahubog. Murag nahimo na niyang habit ang pagpasakit. Murag halos walay adlaw nga maghilak akong mama kay bunog na kaayo siya. Usahay maluoy ko nga maglantaw sa akong inahan o gusto na ko siya i-defend, but I am too young that time o wala ko'y igo nga kusog para protektahan siya. Many times nadungog na ko akong mama nga nagpakiluoy na dili na unta siya pasakitan ni Papa. I remember when I was in grade 3 na ako'y kalalis na bata, silingan namo og mihilak siya. Naibalaan sa akong papa og iya kong gikulata og ayo og bunal, wala siya miundang hangtod nga nasamad og nagdugo akong bukton og akong nawong. May eskwela ko nga nagjakit og nagtabon sa nawong tungod sa akong mga samad. Sa school, nakasinati usab ko og bullying sa akong mga classmates. Taguan akong bag, even akong tsinelas, ilabay sa atop sa among room. Og papitlan og bubblegum ang ako ang uniform. Dili ko kasukol kay daghan sila. Muhila ko nga muuli sa balay pero nag-abot sa balay maghilak gihapon ko tungod kay gubot kaayo. Grabe ka kapoy hunahunahon ang mga kasakit tungod kay dili lang taman dira akong kasinatian. I was also a victim of sexual abuse when I was a kid by the person that was supposed to protect me and loved me. That person threatens me nga kung matugan ko, iya kong patyon og akong mama. Nga mo'y hinungdan sa hatred and anger nga nasa kong kasing-kasing. Growing up, dili ko komportable sa akong kaugalingon. Na-feel na ako that there was something wrong. May eskwela ko nga murag lutaw akong hunahuna, bagsak akong grado, atong elementary pa ko, pero bisan pa man, nakahuman ko sa eskwela tungod sa encouragement nga gikan sa akong mama. Fast forward, nakagraduate ko og elementary og nag-high school na ko. Gusto na ako kalimtan ang tanan og magpretend nga murag wala ray hitabo. Gusto na ako nga hunahuna-on nga damgura ang tanan. Hangtod nga ni-graduate ko sa high school, nagpray ko sa Ginoo nga makaskwela og college, bahalag mag-working tungod kay kabalo ko nga akong mama dili makagasto sa kuha. Og naay mi adto sa amoa, nangita daw sila working diri sa Pagadian. Nanangin ko sa akong mama og nisugot siya. Pero dili unta mosugot akong papa. So nilakaw ko nga wala nananghid niya o gitunong nako nga wala siya sa balay aron di ko niya mapugngan. Naghilak pa akong mama atong panahona kay nabalaka siya sa kuha. Gitagaan ko niya og 20 pesos kay wala na jud siya laing kwarta. Fast forward, nakaskwela ko diri sa college, diri sa Pagadian, ga-working. First time na ako nga magtrabaho sa laing balay, nga tudo-todo na jud. Matrabaho sa adlawan, may eskwela sa gabi sa WMSU. Usahay, bation na ako ang kakapoy, musulod ako sa CR o mahilak. Pagkauman mo gawas kay matrabaho na sad. Until third year college na ko, diri na ako nagsugod ang akong depression o anxiety. Feeling na ako nagaduol na ako sa akong future, but my past still haunts me. Dili jud na ako makalimtan ang tanan nga panghitabo sa ako sa una. Magsigir ako hila kada gabi wala na ko'y gana madto sa eskwelahan. Even sa akong pagtrabaho sa balay, wala na ko'y gana pero kinahanglan ako malihok kay nag-working ko. Niabot pa sa punto na gusto na ako maghikog. Wala na ko ginahi sa akong kaugalingan kay feeling na ako, guba kayo ko. Feeling usab na ako, ang gi-judge na ko sa mga tao sa akong palibot o isa sa rason nga ni undang kong eskwela. Ni-stop ko sa akong study o dili na sad ko ginahan mugawa sa balay sa akong giworkingan.
kay gikapoy nako. I felt so dirty. I hate myself when I look at in the mirror. I hate my body. I hate everything about me. And sometimes I end up hurting myself. Nawatanap ako sa Ginoo ato, Lord, anak kabuutan ka nga Dios. Grabe ka, Lord. Nga nagitugutan man mo nga nahitabo to sa ako, Sakit ra kaayo, Lord. I even pray kada gabi, Lord, ayaw na ko pamatha ugma. Kapoy na kaayo ko. And during that time, kainan ko sa akong amo nga mangita, daw ko kauban sa trabaho, sa balay. So akong giingnan akong pag-umangkon, nga mag-uban ni. Sa kadugayan sa among panag-uban, ang ako di ay magulang inahan sa ako ang pag-umangkon, nagsimba na diri sa Happy Church. Gi-invite ni niya, o akong pag-umangkon diri. First time na akong sulod diri, pagsugod pa lang sa worship, naghilak na ko. O, even sa kanang wali ni Pastor Alita, magtulo akong luha, kinabati na ko ang comfort o paghigugma sa Ginoo. Naka-remember ko one Sunday, nga while ga worship, na-feel na ko nga naikamot nga mihikap sa akong likod, umigaan akong pamati. Until naka-encounter ko, dito na ko nabati o nadawat ang acceptance ni Lord, forgiveness o gugma ni Lord. Gihalog ko niya o nabati na ko iyang pag-care sa ako. Na-realize na ako akong worth dira sa Ginoo. Giayo ko niya and He made me whole again. Gitangtangan ko niya sa akong depression, anxiety o fear, anger and unforgiveness. Naka-decide usab ko nga mo-forgive sa mga tao nga nakapasakit sa ako because that's what God wants me to do para sa akong peace and freedom. Human sa encounter, nagpadayon ko dira sa cell group og na-decide usab ko nga mobalik sa eskwela. Na anak ko'y confident kami eskwela kay inong kauban ako ang Ginoo. Nawala akong kahadlok. After sa pipila ka tuig, na ako'y nakaila someone na dili taga diri. We became friends ug siya ang unang akong gi-sharean about sa nitabo sa ako. Abi na ako mubiya siya pero nahimong kami 5 years mi nga in a relationship. July 1, 2021, nianhi siya diri ang nag-propose siya September 30. But before ang proposal, grabe ko ka-thankful kay nanangin siya sa akong leader, a network pastor, even sa akong parents. Na-bless kay ko sa iyang gibuhat. And wala ko gadahom nga buhaton to niya. Dito na ako nabati nga grabe ang gugma ni Lord sa ako. Nindot iyang plano sa ako. Before our wedding, naapay gipakita si Lord sa ako while worshiping. Nga naay gi-flash na picture sa ako ang huna-huna na babae nga naka-white, wedding dress, naka-walk sa aisle. Gikasal mi January 13, grabe ko ka-bless akong husband. Nabati na ako ang grabe nga gugma ni Lord. O karon nagpadayon ko dara sa cell group, o nakahandle na sad ko og cell group. Salamat sa Ginoo, and we got another blessing with my husband tungod kay pregnant ko karon. O karon kapadayon ko sa cell group, devotional o pagsimba. Once again, ako si Shalom Iebra. I was once broken, hopeless, depressed, but now I am free, blessed, hopeful, loved, and accepted. All glory and honor belongs to God alone. Thank you. Our story may sound like yours. Our story may not be like yours. But we all go through the same pain, The same struggles, The same loss, the same rejections, the same mistakes. And mistakes. but That is not who we are. We are not what people tell us who we are. we are not defined by the mistakes we have made. Nor defined by what and how people see us. We are who God says who we are. Psalm 139 verse 4. We are fearfully and wonderfully made by God. To those who are hurting, know that there is healing. Know that you are never alone, and we will win this fight with Jesus. Maybe one of you is going through something, but God is telling you right now, you are loved. You are worthy, and you are precious. you are not weak. You are strong because Jesus is our strength. And you can overcome.
But in all these things, we are more than conquerors through the one having loved us. Romans 8:37. To us who have heard this, let us bring hope to the broken souls. Let us be the light and salt to the world. Do not ask why suicide. Ask why the pain. Offer healing. Offer Jesus.